Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Tierra del Sur. Isip akong supremo. Nakita ko ng daan ang imong kamatinud-anon, Punyong. Gusto kong muhawak sa imong mga tiil. Ikahatag mo ba kanako ang pagtugot? Ha? Supremo, Punyong, gusto ko lang ipakita nimo ang akong pagyukbo na takos o kinasing-kasing sa akong supremo. sige. Buhata, Punyong. Maimo ang akong pagtugot, asasel. Ungulok, waki. Wakido, Golak go, ungulok, waki. wakido, Wabal ngap tulag, gangab as nguli. wabal nga tulag, kangab as nguli. Tinuod ka, Ma'am Rolida. Nakauli na kuno, Sinoy Punyo. Mao kaday kalambuan karon didto sa karaang bay sa mga Buenavides, Brena. Nalipay kay kong naipaw. Kay bisag, dili mi kadugo, pero pinaungga baya ko niya. Sama siya sa akong amahan nga, nitratar gyud ug maayo na ako. Nalipay sab ko para ni mo, Brenna. Salamat ha, Miss Krisha. Mangayo dayon niya akong pasaylo ni Noy Punyong. Tungod sa bati na kong tinagdan niya ni atong pag-abot namo dito, Brenna. Miss Krisha. Nalipay ko nga makamao ka nang magpaubos, Iha Krisha. Daghan kikag nakatunan gikan diining Brena. Maldita manggut kayo ko, Mami. Maong nakaambit po ko sa kabuutan ni Brenna. Bahalag maldita kaayo ka, Miss Krisha. Basta kay para nako, buutan kaayo ka. Ha? Nga na nakaingan man ka nga buutan ko, ha, Brenna? Tungod kay, dili ka unta maluoy na ako kung dili pa kabuutan. Salamat sa paghatag mo na kong inspirasyon. Sama na gid ka sa akong igsuon, Brenna. Sama na sad ka sa akong igsuon, Miss Krisha. Masagay mo na kito, Hepe. Si Padre Ferde Martiniano, mo'y akong patdon sa grasya diha sa imong opisina. Bye. Aya, kinahanglan pagidi ay nga dungagan ang grasya nga una ko nang natunol nga niya. Marunong nga hipi. Magkamaog yun. Magkamaong manuli sa atuban. Okay. Ako lang bahala nining motonol sa hepe dito sa iyang opisina, Senyor Minard Buenavides. Salamat, Padre. Dili mahimo nga wa kay imo, Padre. Usa niya, dawata. Duha kini ka sobre nga puno sa nag-akal nga taglinibo. Salamat din Senyor Minard. Pahiyo mo pa lang. Naibawar ko og unsay kahulugan. Nganong duha man kini ka sobre, Senyor? Alang kanimo ganang usa nga may sud nga 50,000. O ganang usa nga may sud gihapon nga 50,000. Alang sa gana sa mga proyekto nining parokya para sa kalambuan. Salamat yo kayo, Senyor. Basta sumatag misa nimo. Balik-balik ka sa magkadaghan ang pangani Minard Buenavides nga midonar og 50,000 ka pesos alang sa pagpalambo nining parokya ni Senyor San Sebastian Martir. Sigurado, ako yung balik-balikon sa makadaghan nga ikaw mihatag niya ng kantidara para sa simbahan.
Padre Ferde Martiniano, naghinangat na ang katumanan sa propesya. Lauman ko nga imong agakon sa paghisalaag ang katawan dinhi sa la tierra. Oh, Senyor Minard Buenavides. Mahisama sila kanako nga nagsumpaag subay sa dalan sa kimayaan nga wa itudlo sa mga kasimbahanan kay mga maot sila og tigpakaron ingnon. Madali kong biyagi kanini. Nahimutagan siyang auto. Hindi mahimo nga iya ko makita. Ang buto ko sa bation mo, nining duwa-duwa nga ako karong gihimo. Dili na ako magdugay, Padre Ferde, hang? Iato na dayon ka ng grasya alang sa hippie ug sa iyang mga bataan. Oh, salamat sa kayo, Senyor Minard Buenavides. Papauli lang unay ko sa karaang bahay. Ay gusto kong mupahuay. Uy, unsa marong nanimaho din ni Sud ining sakyanan? Oh, kalit ka nagtuyok-tuyok ang langsi kayong baho. Human ko gipaandar ang irko ning sakyanan. Oh. Susihon ko gani, be. Oh. Uy, usa ka na nagpasad sa baksit. Atay o kasing-kasing ang kadugo. Paya, langsi kayo. Apantili ka na iya sa tao. Iya ka na sa usay ka madanap. Sinvergüenza, impacto general. Kinsa maghay nagbutang ara din sa suod sa akong auto. Limpyohin ang akong auto. Kay may nagbinuang ako tarsela. Di ay ba? Sinvergüenza, impacto general. Kalma lang, Sir Minard. Uso ba'y kalma lang, ha? Uso kalma. Nakamino sa marako ang naghimo niya. Dahil tabo na ni kaniadto sa buhi pa si Senior Benedicto Benavides. Unsa? Oh, ug ang nagbuhat, maudi ay ang driver kada soko kini niya, si Vitaliano. Oh, siya kaha ang nagbuhat din si Manoy Vitaliano kaha. Kao nagtanong ha, Prana? Bitaw, Brenya. Padayon lang diha ha, kay magtabi, gid mi na akong BFF. Oh, sige lang. Salamat. Ikaw, Ashing, mituo ka nga na-recover ang patayng lawas ni Anhing Darwin og tuara kinikilubong sa La Castellon? Murag imposible kay nang tuhuan, oy, Grisha. Mao bitaw nga nasukot to si Jo Marie pagkahibaw niya gikan mismo nilang Tita Marilyn ug ni Tito Nato nga ginikanan sa atong namatay nga amigo ba? Husto na ituod pa. Maibalita ko ninyo. Ha? Unsa man na ba? Pipila ka adlaw human sa maong balita. Nakapalit og brand new car ang mga ginikanan ni Anhing Darwin. Unsa? Mao nga duol ra sa tinuod ang pagduda ni Jo Marie nga tingalig nakakwarta sila si Tita Marilyn ug Tito Nato sa kamatayon ni Darwin. Nakahimo sila, ana? Nga pinangga man ta kay to nilang ilang anak? Lisod kay tuhuan pero duol sa kamatuoran. Ashing. Mayong pag-abot din sa La Tierra. Kumusta ang biyahe, ha? Rolayda? Nag-enjoy ko samtang nagmaneho sa akong sakyanan paingon din Tana sa taas sa karang bahay sa mga Buenavides. Sila na ang bahala sa imong mga bagay. Okay, tana, Menard. Nakigbiso-biso pas Minard di Mama Rolida. Si Minard sab.
Maragmalipayan kaysa sa pagpakita niya sa abogada. Swerte ka lang. Kay dako kay kong utang kabubuto ni mo, Ma'am Rolayda. Swerte ka lang. Tansila! Oh, Ipadaan nila ni Renato ug Leo sa taas ang mga bagahe ni Rolayda. bot na mo. Mga batay pa unta mo. Ha, wiset. Vitiliano, nahibaw ko nga may gi-offer kanimo si Senyor Minard Buenavides. Hapay na akong gibalibaran. Dawata, kay may ipabuhat ko kanimo. Huh? Suhulan ko ikaw og dakong kantidad. Katawanan. Kay posible niya na Padre Ferdinand. Wa ko magtiaw, Vitiliano. Dawata, aron sayon ra nimo ang akong ipabuhat. Unsa ka na? Patiya siya. Patiya si Senyor Minard Buenavides. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!